Tabang dire. Magbumba ka. Ayaw diya pagsikupot sa cellphone. Okay na, Sky? Okay Nice. na! Okay na! Okay na! Next, ate. Balu. Akong birthday, akong gidesign. Busy na kayo ang tanan, ang birthday girl mo nag-design sa iyahang decoration. Si Janine yun itabang nasad og paburot sa balon kay dili kaya ang power nako guys kay gikan pa duty unya na apay gilakaw sa gawas. So kinahanglan mo tabang sila nya ate pasensya na bisan imong birthday niyo patabang tika og decorate niya si Karma Skype. Siya nag-video. O mao na guys tabang-tabang para dali mahuman nya makatulog Nasa og ubos. sayo. Sa una gagmay pa ako mag-decorate kay ako man sila i-surprise. Karon dagko na need na jud og tabang kay dili na jud nako kaya kay lagi naa na sad o edad o di ba si Janine yun ni hawa man nya si Papa unsa ka iya ani kuan comment sa amo ang decoration o di ba guys okay ra simple ra sa Shein baya di ay ni nako gi palit guys nya may gani nakahabol sa birthday ni ate nagtuo ko dili mahabol. Kita mo sa katong akong gi-unboxing. Mao ni siya appeal ni siya sa akong pag order. O si kuya humana. Na baby naman ni si kuya. Nagpaburot naman. Nagtuo ko ulit tao na dili pa jud ay tanawa. Oh yes, humana na jud guys ang akong decoration. Happy birthday ate. Sus, na late upload jud ni siya kay hay grabe jud ning mga working mother kay dili jud nato kuha tanan ba kung unsay atong buhatonon niya na late jud nig upload pero okay na lang sagdi na lang may na lang na ma-upload gyapon nato na ara naka-store sa atong cellphone niya si Sky grabe si Sky kabisi ng hipos siya sa mga agi namo siya na ang naglimpyo hindi ba kugihan kayo si Karma Sky kung unsa siya kakugihan sis mo na guys o diba nagkuan siya ng limpyo niya manilhig may na lang na ay si kuya kay gikapoy o diba wala na siya ni tabang si Sky na lang niya ang birthday girl ni saka na sa taas kay nag-ingon taon siya sus ako ang birthday niya ako sad ang nag-decorate ako giingnan sagdi lang gud ate good kay nindot na sa siya mo decorate o diba o si Sky grabe jud kaayo ka busy iyang gi-arrange wala pa jud na human nagtuo ko na human na o di panguha niya ang mga balon iyang ibutang diri sa ilawom sa lingkuranan kamao jud ni si Sky mo arrange tanawa di mahimutang kung unsa ka na iyang gibuhat late na sa gabi ni dugay mi na nga tulog kay pag decorate unsa na tong orasa nya ni tiwas pa jud og paburot nya happy kay ko sa akong nakita nga na arrange na nya ingani ang pag decorate bisag simple lang guys ato ning buhaton sa atong mga anak kay happy jud kayo sila no bisan dili dako atong handa na ay ingana sa ato na lang mga anak ato na lang sila patilawon kay wala man ta nakatilaw ani sus ako pa'y nag-birthday ingani ning inganang idara sus lipay kayo ko o diba okay daw ingon si kuya nya kani sad kang Sky kang kuya birthday ako sad ingani para parehas silang tulo ang birthday girl ni sleep na busy kayo si Sky sige panglimpyo sus nagtan-aw lagi ko murag naunsa naman ni si Sky naglimpyo na sad siya sus ako ori gikapoy niya wa pa jud ay siya gikapoy tan-awa ingani ni siya masya ang na excited kung naay ingani gani kanang birthday kuha na sad siya daspan manilhig na sad siya wa siya nahimutang kay kinahanglan limpyo ingana mura kami na lang duha na bilin sa ubos grabe siya ka excited unya siya na happy kang ate excited siya nga ugma na ay nako nagsipangutana kung naa ba daw ko surprise ni ate guys mao ni ako ang birthday gift ni ate so nako diha hello ate Maymay na ako'y pa-surprise happy birthday happy 15th birthday hihihi happy birthday happy birthday happy birthday
guys, sayo kay ko ni mata. Wala ko ni work guys. Akong i-surprise akong anak. Nagsingbang gabi kuyog sila ni Mama Liling. Nya ako, nag-prepare ko sa iyang gift. Akong gisuot sa iyang ko. Andara guys, oh. Akong gisuot dire. Yang gift. Para inigabot niya akong ihatag sa iya. I-surprise na ako nga wala ko ni work. Kaya yang naibawaan ni work ko. Nya, nisayo kog mata, nakamata man ko. Naanad na akong mata ba nga. Mumata kog sayo kay karon unta nga time nag-ilis na ko. So, naka-decide ko nga dili ko mo duty. Kay birthday lagi niya, dili jud mahimo nga dili. Murag lain jud kay katukang sky nga ni duty ko nga birthday niya. Lahi jud kay sa feelings kay sa isa ka tuig. Kausara gud mag-birthday atong anak mo niya. Di pa jud nas to absinan, mura kog ma-guilty. Everyday nga wala pa ko sa balay niya. Ining birthday sa special day niya niya wala pa jud ko. Muna naka-decide jud ko nga mo absent, bahala na lang. Ma-surprise siya unya atong tan-awon kung unsa iyang reaction. Excited na ko, mauni akong ihatag niya nga gift. Di kapoy ko sa lakaw-lakaw na mo gahapon ni Renner. Munang wala ko ni simbang gabi. Wait na lang ko niya, maabot sila. Kuyog di niya si Mama Liling o si Mama Philly. I-surprise na to. Kay baw siya nga mo work ko karon, so nag-expect siya nga nilakaw na ko. Inigabot niya, i-open na to ang door, ihatag na to ni. Surprise siya nga na ako, kay wala ko ni duty. Kanisad, nagtuo siya nga wala na sa gift, kay ako naman siya gipalitan. Ang giwear niya pag party, unya. Ako na siya giingnan nga, di na ko muhatag sa birthday niya. Nga, ate, di na ko muhatag sa birthday nimo, pero okay ra kay siya, unya. Pa niana sad ko niya nga gabi nga, ate mo duty lang ko ha, kay daghan na kay kog absent. Niya na siya, okay ra sad siya. So while libog akong anak, okay ra kayo siya. Ito guys, wato na to moabot akong anak. Stay put. Happy birthday to you. Ha? Wala ko ni work. Surprise! Surprise! Wala ko ni work. Na-open dahil ni mong gift. Happy birthday, Ate Maymay! Thank you. Sino open na ang gift niya? Happy birthday to you. Dito ka open. Unsa ni? Happy birthday. Anya na kay si Lola, wala pa sa day sila. Di ba kuyog mo gani ha? Nagbayad. Ha? Nagkuhan pa sa tricycle. Anya na. Hindi ma-open. Anya na kay pa si Lola. Anya na. Anya na open pa si Lola ug si Mama Liling. Unsa din? Yeah, basta. Surprise! Ati! Maymay! Surprise! Ati Maymay! Yan ang mga lola yung kauban pagsimba. Darang, luwa ka lola. Nagsimba sila. Wala ka ni trabaho? Wala. Na, surprise. Papa sa mga. Ha? Di, work siya. Di lagi siya pwede ka absent. Sige, sige. Open Dayan. Ma-open. Ha? Bag. Sinduta. Ha? Ginan ka? Parehas mo ni sa sky. Ang yan, sa nina dyan, ang yata po nakapili. Dagan siya napilian. Mm. Anya ra dyan, ano yung tanato ko. Mm. Ako, Joke lang. surprise. Hmm? Surprise. Ano mo di ay? Kuha pa na ako. Kawahi lang ako dahil. Yati. Thank you. Welcome. Happy birthday, ate. Ginahan ka, ate? Ha?
Smile sabi. Ay. Nakaluto ako ikan. Oh. Hmm? Nindot lagi sa embag dyan. Ay. Ha? Kanindot. Nasa din mo nagbayan ni ma. Gahapon. Ay, kato pa nang niaging adlaw. Ikaw. Ay, Nato kamaday. na ko. Ay, kaday. Nagkuha. Sa. Mga classmate. Nasa Indo na. 1,000. Nasa si mong bag mo eh. Ano yung ganahan? Di yan siya ganahan o kuan-kuan, shoulder. Happy birthday, ate. Thank you. Ay, sa kahasi ko. Okay, bago na. Nindot lagi. Talikod. Nindot ay. Numubo na biya ko buko. Putlan. Mayroon kong ikuha. Bibiro man ako. Yan nimubo. Di okay raman. Okay lang. Sudlan yun. Pwede na ito pang madunghay lang. Salamat Ma'am Manilig sa pagputol sa buhok ni Maymay. Waad jud ko'y time sa pagputol. Og salamat Mama Philly sa money gihatag ni Munis Maymay. Been a compassionate presence at the bedside of 44 people. Tell me about your wife. We found out she was sick last year. I'm genuinely scared right now. You're scared? Tigda sila sa mga Yes. mga alam. I'm sorry. Mga kwan na siya. Yes. Yan ang nasa You're the emo. I'm an emo guy. Yes, you're the emo. Hot emo boy. Isa may mong countdown natin. For the same week. Keep it emo pa rin sa mga end. One, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old? How old are you now? Tell them. Nico, how old are you now? Hala, naguna-una pa man. 15. Wish. 3, 4, 5. Ikaw wish. Exam like Nag-vlog ko si ate. Ikaw wish. Tapos na-kiss na ako. Yeah. Yay! Happy birthday! Sige, on 3, 2, 1. Another angle. 1, 2, 3. Di ba makita ko? Ang happy birthday. Di kalihok. Okay, go na, okay. Anak ko. I'm safe! I'm sorry. Close. Mom. Ayun, ayun. What happened, Jai? Don't you dare. Don't you dare. Naong ni ate oh. Di kalihok. Ano to? Ni, Raina. Mujer. Hi Mama Liling, mga classmate ni Ate, iyang bisita first time pag-ari sa balay. Siya bibi amo sa invite. Ka Jason. Does it have a tie?
Ay na ko ate. Ha? Ay na ko ah.